Uy, ikaw. O ikaw lagi. Hunong sa scroll? Kaya nakabantay ka sa Facebook sa mga amiga o mga amigo? Ang mga lalaki ba kay sige post-post og kanang tag-as ka silang buhok. Di ka na mga babae po, sige post og kanang gabay po nilang buhok. Pero bitag kanang ang babae na himong lalaki, ang lalaki na himong babae. Dayon, ikaw na lang wala. Unsa man? Dili ka kabalo. Na. Sige ali, kitudloan ta ka. Ingon ani ra oh. Kanang unan mo buhaton. Ari ka sa Play Store. Oh, imura i-click na Play Store. Ipaabot mo sa Play Store, search lang nimo Face App. Na, then search nimo. Magawas din na siya. Kita kabantay ka nang nadali na kasubutang install. Mura nang tuglobon. Oh. Yan hulata mag-download. O di ba kusugay kong internet, dali na download. Then pag magawas ng open, i-click lang open. Oh. Dayon na naka sa Face App. Next lang, next. Next. Then continue. Nya karon, ana siya nga allow access to your photos. Oh, allow lang, i-allow lang nimo. Ano ra allow lang. Ana ra ka sayon. Then karon, ari ka sa photos diri sa imong gallery. Ana, mamili ra kag picture nimo. Oh, pananglit mo ani ang imong naong gusto nimo himo og babae. Pili ka na impression, smile, gender, dira ka sa gender. Imo ra na i-click. Pag-click mo makita ka dag female, female to masculine. Dira ka sa female. Oh. O di ba? Nausob na yang naong. Pwede po female to. Oh. Then pananglit ka na imong ganahan. I-click lang mo ning apply. Oh. Pag-click mo sa apply, dili sa taas dapit kabantay ka ni. Na-mark ka na save. Oh. I-save lang nimo. Oh, save successfully. Then decline this offer. Pwede mo i-save nimo siya before and after. Oh, save. Oh, then karon lang ta sa atong gallery. Okay. Dire makita nimo sa gallery. Nara tong gigama oh. Oh, ana ra ka sayon. Sulay tag isa. Para maganahan ka. X lang nimo. Oh, karon mamili ka photos. Mili kag picture nimo. Ang pinakagwapong picture nimo. O example. O nara. Example kini ako napilian nga picture. I-click ra nimo siya. Pag-click nimo, ari ka sa gender. Tapos, imo mo siya babae. Kini lang female. Automatic siya mag-usob or male. Then ka na, okay na ka niya, apply lang. Dayon, dili sa taas na i-save lang. Okay, save successfully. Pwede po siya i-save before and after. Oh, save lang. Kung karon na nakalat tayo mong gallery. Tara itong gallery na ba? Oh, nara. Oh. Diba? Nara ka sayon. Dayon nakabalo na ka sa paghimo og babae ang usa ka lalaki ug ang usa ka lalaki himo og usa ka bayi. Oh, dayon pagpasalamat dayon nako. Ay na lang di pagpasalamat. Basta i-subscribe mo ni atong channel para kung natay sulod tutorial ma-update po ka. Dayon ug gusto ka nga tutorial imong gusto nga atong i-upload diri nga ingon ani. Ay i-comment lang sa ubos. O, diha ra ko to. Daghan kay salamat. Oh. Ay, ara. Dali na kayo ba?